Asa bagyod naggikan ang atong kalipay? Asa bagyod naggikan kining ginatawag langit no na kalipay ni siya? Una, freedom and salvation from sin. Kini nga kalipay maangkon nimo kini. Kini nga nagaawas nga kalipay masinati nimo kini diha sa kagawasan o sa kaluwasan gikan sa sala. Sama sa kong giniyon kanina. Kung kabalo ka nga luwas na ka, dili nakaginapos sa sala. Masinati nimo ang kalipay. Kay kabalo ka na dili nakaginapos sa sala. Kung dili may kagawasan ka na. Ingon pa ang John 8:36. English na diya. So if the Son sets you free, you will be free indeed. Kung ang anak maghatag kanimo og kagawasan, sigurado may kagawasan ka na. Basahon nato sa Bisaya para sa yun sabton. 8:36. Matod pa diri sa 38, busa kung ang anak maghimo kaninyong gawas nun, mahimo gayud kamong gawas nun. Kung si Jesucristo daw moingon kanimo nga ikaw aduna nay kagawasan, sigurado may kagawasan ka na. And kabalo ka na mo na ang kalipay nato. May kagawasan kita gikan sa sala, may kaluwasan kita gikan usab sa sala. Na anytime nga mubiya kita ning kinabuhi og muatubang kita sa hukmanan sa Ginoo. Confident ta nga mubarog sa tubangan sa Ginoo, proud ta nga muatubang sa hukmanan sa Ginoo. Tungod kay kabalo ka na gawas nun ka na gikan sa gapos sa sala. Di ba naikanta na? O kagawasan sa sala. Kana ang atong kalipay na may kagawasan kita sa sala. But it does not mean that we can do anything we want. Bisan og may kagawasan ka na diha sa sala, dilibot pasabot na pwede na nimo buhaton ang gusto nimo buhaton. Ginoo nagpasabot kini nga ikaw nakabaton og kagawasan og makasinati sa kabubuton sa Ginoo o sa iyahang saad nganhi kanato. Unsa man ang kabubuton sa Ginoo? Unsa man ang saad kanato? Ang kabubuton sa Ginoo, kita maluwas. Mao na iyang saad na kung kita mamatay o kita maabtan sa iyang pagbalik, kita muuban nga na kaniya. This is the biggest or the greatest need sa tao. Sa diha nga miatubang si Duterte, si Digong, si former President Rodrigo Duterte sa Kongreso. Isa sa ilahang naa sa Quadcom chairman is si Abante. Kailangan mong Abante siguro. Sa Abante nagingon na gipanggiingnan niya si Digong na ningon sa Mr. President, sinabi mo nagingon ka nga kung maimpyerno ka then be it. Iba mo na ingon ni Digong ni former President na if I will go to hell then be it. Ingon ni Abante niya, Mr. President, I don't want you to go to hell because hell is dili maayo. Tinuod man. And then, dito nakapunto siya because gi-share niya nga only the Lord Jesus Christ. You need the Lord Jesus Christ. He said, I don't want you, Mr. President, to go to hell. Gusto ko nga makilala mo si Jesus Christ because Jesus Christ is the only way para makaikyas ka gikan sa impyerno. Ingon niya, dili maayo ang impyerno. Dili nindot sa impyerno. Ingon ni Abante kay former president. Now, kung si Mr. President, okay lang sa iya, ma-impyerno, but all in all, bisan ka itong mga gingon nato na mga nakahimo og mga heinous crime, they don't want to go to hell. Siguro, komedya lang ni Mr. President na kung ma-impyerno ko, then be it. Pero kung siguro deep inside sa iyang heart, may fear siya nga, dili ko gusto ma-impyerno. Siguro, tungod lang kay may ano siya, inana siya manulti, pasing gisultin lang niya, then kung gusto, kung ma-impyerno ko, then be it. Pero, posible, sa iyang sulod sa iyang heart niya, may kahadlok siya sa impyerno because hell is not a joke. Ang impyerno, dili komedya. Dili ka kumidyahan, kaya ang impyerno, sa kadapit na hilabihan, kainit. Sumuna ako ang
ako ang nasabtan o ako ang conclusion is siguro kinatibok ang tao sa tibuok kalibutan pinalang ka% na okay lang may impyerno, but all in all they want to go to heaven. They don't want to go to hell. Because this is the greatest need of humanity. Salvation is the greatest need of humanity. Mauna ang pinaka kinahanglanon sa tao. And masinati lang nimo ni kung ikaw makaila kang Hesukristo. Kung mailhan nimo si Hesukristo, then masinati nimo ang kining ginatawag nagaawas, nakalipay diha sa imong kinabuhi.